Real talk. Kita ba, kung ang pagtulunan o balaod sa simbahan, dili gani pabor nato, magbagulbol dayon ta sa simbahan, magpaisog-isog pagyod, imong binuhatan, ibasol sa simbahan. Dauton dayon nato ang mga nangalagad sa simbahan, ilabi na ang mga pari. Kung maigo ra gani ta sa homilya, muingon dayon tang, nangigo po ning parian ni, naglabot-labot po ning parian ni, namantay po ning parian ni. Sa tinuod igsuon, wala man nangigo, namantay, naglabot-labot ang mga pari ninyo, na atol ragyod nga mauna ang inyong binuhatan, maoy naigo mo sa homilya o pamalandong. Usa man di ay pulos nga nagpasakop ta sa simbahan, kung dili man di ay ta magpahimangno, magpagiya sa saktong pagtulunan nga maumana ang trabaho sa simbahan. Kay kung dili gani matuman ang ato ang gusto nga gipangayo nato diha sa simbahan, bisag supak sa balaod o doktrina sa simbahan, basulon dayon nato ang mga pari, moingon dayon ta, stricto po ning parian ni, naagbot-buot po ning parian ni. Igsuon, nganong nagpasakop pa man mo sa simbahan, kung inyo raman di ay gusto ang matuman, bisag supak sa pagtulunan o balaod sa simbahan. Trabaho sa simbahan ang paggiya sa mga Katoliko diha sa sakto nga doktrina og mobarog sa pagtulunan ni Kristo. Adunay FB post nga nagingon, kung nagtuo ka nga sakto ka og sayop ang simbahan nga imong gisakupan, unsa may kapuslanan sa pagpabilin. Kay kung magtuman ka sa imong gusto bisag dili subay sa pagtulunan ni Kristo ug sa balaod sa simbahan, ug dili ka magpagiya unsa ang saktong buhaton, pangita ug laing simbahan nga musugot sa imong kaugalingong gusto. Dili man mamugos ang simbahan sa unsa inyong ganahang may tabo, pero ayaw ra dauta ang mga nangalagad sa simbahan kung dili matuman ang inyong gusto. Trabaho lang, walang personalan. Misyon lang, walang personalan. Amen.